Pagkatapos sa dalawang naman. Bado adlang balaan, giba ka mahal sa Diyos, di maan sa magbubuhat, mauman si Jehovah. Ang ityut taong gandagan, ibuhat sa Ginoo. Unyami pahulay siya sa balaang Sabado. Sa balaan niyang adlaw, dili magbuhat ikaw. Maoy adlaw iglili sa pagsimba sa tong Diyos. Anak mo o sulugoon, o ang imong hayupan, sa tibuok niyang adlaw, balang ilang tanan. Usap timaan na ang baong Jehovah, magabalaan ka nato, ninyo taa, ang matuod niyang iglesia, magabantay sa tanan, mga sugo sa Ginoo, balaan silang tanan. Pagkakaroon na to si Brother Julius sa pagbasa sa natulog ng mga kasubuan. Nababasa sa Exodo 9:20. Atong tinugan ang natulong nga subuan nga mabasa sa Exodo 20, 3 hanggang 26. Pag-dress, hindi ka magbato, maglain ng mga Diyos at tubangan ko. Pato, alam kanimo. Dili ka magbuhat o sa panangawan ng nilo, isang sa dakway, sa bisan ng isang utanga. Nga ato sa itaas sa langit, kundi ni sa ilalom sa yuta, kung sana sa tubig sa ilalom sa yuta. 5. Dili mo yok mo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila. Kaya ako siyubangan ng Diyos. Mao ang Diyos na bubuan. Nga nagkaduaw sa pagkadautan sa mga mahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo, ug sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan, sa mga nagadumod kanato.